Hi, maayong hapon mga kaigsunan ko. Salamat sa tong buhi nga Dios nga niya na po kita karon dinhi sa atong buluhaton nga karon igsoon kung sa normal pa nga mga adlaw nato dinha sa atong gingharian. Karon ang adlaw nga kining prayer meeting nato. So mga igsoon, dili man gyud ta makaadto dito or dili ta maka hallelujah, dili ta makatigom sa atoang tigumanan didto sa atoang naandang mga simbahan mga igsoon, kay sirado man apan igsoon niining kahaponon mga kaigsunan ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. So, di man kita makaadto dito mga igsoon, pero niya kita, padayon kita nga mo simba sa atong buhi nga Dios, mamati sa mensahe niya. Stay tuned mga kaigsunan ko hangtod sa paghuman ni ining ato ang live video karon, o gihangyo ko kamong inigabot na nako sa hapit na kumahuman sa ako ang video. Palihog kog send sa inyohang mga pre-request kay ato kining ihangyo sa tong buhi nga Dios. Ihangyo sa tong buhi nga Dios nga atong iampo kini igsoon. Kitang tanan aduna naman tay mga aduna naman tay mga gisagubang karon nga mga problema. Usa igsoon kining kulang ang ato ang kining financial karon tungod kay wala na gyud dili na ta maka trabaho. Pero igsoon, hallelujah, ayaw kabalaka igsoon, kay naa ang imong Ginoo nga maga-provide niini. Naa siya nga maga-provide niini. So greetings nako sa atong mga kaigsunan diha sa Lacson. Hallelujah, maayong hapon diha kaninyo sa tanan nga mga anak sa Ginoo diha. So nanay duha ka buok nga nag-view. Pa-share mga igsoon sa nakita sa video aron nga daghan po ang mapanalanginan nga atong mga kaigsuunan nga makabati sa pulong sa Dios. Kining pulong nga karon igsoon, wala diri nagmatter kung unsay relihiyon nimo igsoon, tungod kay gihisgutan nato karong hakapunon ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios igsoon nagpahinumdom sa to nga kitang tanan dapat mailalom ta sa gingharian sa Dios. Dapat mailalom ta sa gingharian sa Dios. Dili kita dapat mailalom sa usa ka kining relihiyon igsoon. So wala nagmatter kung kinsa ta about sa atuang kinabuhi, kay natay isa ka Ginoo. Natay isa ka Dios. Ug natay isa ka manglalaban na mao atong Ginoong Hesus. Sa ning kapunon mga kaigsuonan ko, padayon tang magtimbaya diha sa atong kaigsuonan. Hallelujah, dinhi sa Malagos. Mayong hapon sa ninyo diha. Abali family, mayong hapon. Amper family, unsa pa, family ni Sister Langga kang Sister Eileen, o ngadto pod sa mga kaigsuonan nato nga nadiha kang nanay. Hallelujah, mayong hapon sa inyo diha taga Lacson ug taga Malagos. So mayong hapon pod sa atong mga kaigsuonan dinha sa Buhangin. Mayong hapon pod sa atong kaigsuonan diha nga kanila ni Ovilio family. Hallelujah, mayong hapon. Sa kwan pod sa Heverula family, mayong hapon pod sa inyo ha. Hallelujah. O sa ato pong kaigsuonan, di nato kalimtan ang atong mga kaigsuonan nga naa dinha sa hallelujah sa San Franz kang Ruiz family, o sa Mangagoy kang Radin, kang Apostol Radin sa Radin family dinha sa Mangagoy. So na sila gihimo kagay ng panimbahaw ni igsuon, ug nalipay ko og dako nga
kining ilahang mga kaigsuonan nagkasinabot sila nga magdaig sila sa Dios. Dili man wala man tag itugutan karon nga pwede na ta magtapok kanang daghan kaayo apan naduna koy nadunggan nga pwede 25 ka buok. Pero naay mas naapoy disinfectant. So mo na nga medyo daghan pa gyud og mga babag igsoon. But igsoon, gisirado man ang physical nga simbahan igsoon. Gisirado man ang physical nga mga simbahan igsoon. Pero ang tinuod nga simbahan nga ikaw ug ako abli tubangan sa Ginoo. Amen ba igsoon? So nining kapunon mo adto ta sa atoang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. So medyo nagloading ang ako ang internet. Hallelujah, hallelujah. Loading siya. But before that mga igsoon ko, magdaig kita sa atong buhi nga Dios. Ubani ako ninyo sa pag-awit ni ining atong alawiton. Hallelujah, hallelujah. So medyo loading gid igsoon. Ato sang kuno igsoon ha. Kay murag loading man gyud. Kay kung mag-loading ni di gyapon mapulos ang ako ang pag okay. Hallelujah, hallelujah. Pasensya na jud kayo mga igsoon. Stay tuned in lang ta kay daghan tag pagahisgutan karon nga niining atong kinabuhi nga adunay mga gipaabot ang atong buhi nga Dios sa tuwa kay usahay man gud mga kaigsuonan ko nakita na ko nga usahay bisan gani ang atong mga kaigsuonan o bisan kita usahay makalimuta nga nag-awhag ka nato ang buhi nga Dios o nagpahinumdom ka nato ang buhi nga Dios nga kinahanglan nga magbantay ta kay ang atake sa kaaway mga kaigsuonan ko ang atake sa kaaway gyud mga kaigsuonan ko kung dili ta ready mga igsuon sigurado gyud mga igsuon nga maatakihan ta sa buhat sa kaaway o pag maatakihan ta igsuon ang mahitaboan na igsuon dili ta maka panagang sa mga atake sa demonyo. So kung dili ta makapanagang igsuon mahitabo gayud nga mapildi ta malingla ta. So muna ang giingon nga magbinantayon gyud ta sa ato ang kaaway nga mao ang dautan. So igsoon ini kapunon gidapit ko ikaw sa timbaya o pag hawit sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Gigunitan ako ning ako ang cute kayo nga gigunitan nga ukulele. So mag-awit to sa atong buhi nga Dios. Daigo nato siya ining kahaponon karon igsoon. Daigo nato ang atong buhi nga Dios. Tungod kay maayo siya sa atong kinabuhi igsoon. Kani man igsoon bisag wala na tay trabaho padayon ta igsoon nga adunay gikaon igsoon bisan pa man ang uban gani igsoon gutom na sila. Pero igsoon ang atong buhi nga Dios igsoon dili kaniya pasagdan. Ingon siya labaw ka pa gani sa mga langgam mao nga timanon kaniya. So dini kapunon mag-awit kita igsoon. We're going to sing Open the Eyes of My Heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Sing open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. One more time, open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I
power of love, we sing holy, holy, holy. High and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out the power of love as we sing holy, holy, holy. I want to see you. Yes, hallelujah. Once again, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour up the power of love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. I want to see you. Magaduol kami kanimo, Amahan. Uban sa pagpataas sa amo, mga pagdaig, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw. Jesus, pagadaig ka, pagadaigon ka, pagadaigon ka, magaduol, magaduol kami kanimo, Amahan. Uban sa pagpaubos sa ako, magaduol kami kanimo, Amahan. Uban sa pagpataas sa amo, mga pagdaig, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw. Jesus, pagadaig ka, pagadaigon ka, pagadaigon ka, Jesus. Yes, pagadaigon ang atong buhay nga Dios, igsoon, dili ta maluyaw igsoon sa mga atakis kaaway igsoon, tungod kay kung makit-an ta sa demonyo igsoon nga nahadlo kita, nalisang kita, nabalaga kita igsoon, klaro kayo taniya og iya kitang sumugon pagayo sa igsoon. Ligaw na imong kinabuhi igsoon, kay ang imong Dios mo'y maghatag kanimong kusog. Hallelujah. Dalay ko ng buhi nimo nga Dios nga imong gialagaran igsoon. Siyang kanunay sampita igsoon, taliwala man ang katalagman sa atong kinabuhi igsoon. Ikaw gayud magapataling mo gilabi na sa mensahe niya. Ikaw ang kusog kanakon, talipayog dalang panan, umuabot man ang problema, walay makabalik
puno no God. Lord, i-bless God, even Lord ang nagapaminaw nining live video karon no God, Lord Jesus. Lord, ikaw gayud o Dios magapanalangin sa tanan nimong kaanak-anak o God. Lord Jesus, ikaw gayud o Dios magapanalangin kanila o God. Lord, Holy Spirit, come in every houses in the name of Jesus. Come your every temple, Holy Spirit, and stay with it, Holy Spirit, Lord God. Thank you kaayo, Ginoong Jesus, sa imong padayon kanunay o Dios sa atiman ka namo o God sa taliwala manining mga pagsulay karon sa mong kinabuhi o God. Lord, ikaw gayud o Dios, wala gayud ka o God, nalimot ka namo o Dios kanimong higugma o God. Lord Jesus, dalaygon ka sa kapunon imong himayaw dug sa mong kinabuhi in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. So hallelujah. Maayong hapon mga igsoon, maayong hapon. Salamat kayo. So ang mensahe sa atong buhi nga Dios karon alang kanato nga iyahang mga minahal, iyahang mga pinangga, iyahang mga hinigugma na isa ni sa mensahe pod nga gipaabot sa Ginoo pod sa ako kagay ng buntag while nga nag-dawn prayer ko. Before pagyud ko nag-dawn prayer, iyan ang gipakita sa ako ang usa ka panan-awon nga gignan ako niya nga kinahanglan nga ilisan ang akong sanina. Kinahanglan nga labhan ako kini. Ingon siya nga kinahanglan nimong labhan o kinahanglan nga limpyo kanunay ang imong sanina o ang imuhang biste. Muna ako nakita igsoon, so sa dihang nag-dawn prayer na kami gaina uban sa akong asawa, amo na kining gibatasan nga mag-dawn prayer gayod. So maayong hapon, Pastor Marlon Bilyo, maayong hapon di kanimo. So sa dihang nag-dawn prayer na kami, grabe ka maayo ang Ginoo kay nindot kayong presensya niya. So malipayon mi nga nagdaig sa ato ang buhi nga Dios. Dayon pagkauman giampo na mo mga kaigsuonan, giampo na pud namo ang ato ang nasod. So alas 3 man mi nagsugod og dawn prayer. So nahuman pud mi mga siguro mga 4:30 siguro to. Nakatulog nang pud akong asawa kay dugay man kay ko nahuman. Pero igsoon, sa diyang gibasa nako ang mensahe sa Dios, sa diyang ningabli ako sa Biblia igsoon, gignan ko niya didto, gidala ko niya didto sa libro sa Tesalonica igsoon, nga didto sa Tesalonica, unang Tesalonica 5:21 hantod sa 24, dinhi ko niya gidala. So mayong hapon sad, Mark Dukay sa naka-tune in siya karon sa tuwa, mayong hapon diya sa inyo diha. So dalay ko ng buhi nga Dios, padayon kita nga magpamati sa mensahe sa Dios sa atong kinabuhi. Kay mao kini ang nakahatag nato og kusog kanunay. So salamat kayo sa imong pag-tune in. So ato ta igsoon, basahon nato igsoon ang pulong sa Dios. Hallelujah, hallelujah. So adto ta sa pulong niya nga iyang gihatag sa ko kagay ng buntag. Ningingon siya diri sa 21 igsoon. Hallelujah. Ningon siya diri, sutaan ninyo ang tanan. So sa tupa dili dita pataka lang diretso kay kinahanglan dayta nga magsusi. Okay. So akong basahon ni igsoon kay kuha man ni upat man ni verse. Ningon siya diri sa 21, sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo. 22, og isalikway ang dautan. Ang 23, hinaut unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghinlo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu, sa kalag ug lawas, hangtod sa pag-abot sa Ginoong Hesukristo.
matinud-anon nga nagtawag kaninyo o buhaton gayud niya kini. Ang atong buhi nga Dios magpanalangin sa iyang mensahe. Musa mga igsoon na sabtan ako dito kagaina sa mensahe sa Dios nga iyang gihatag nga nganong gingon ko niya nga kinahanglan ko nga manglaba, kinahanglan nga magbag-o kanunay ang akong sanina. Nganong ningingon man siya ato igsoon. Tungod igsoon gidala ko niya diri igsoon nga kinahanglan day kita di ay sa atong kinabuhi igsoon, kinahanglan di ay ta nga hinlo ta sa iyang atubangan. Kinahanglan nga kanunay tang manglaba sa atong mga bisti. Og isgutan diri igsoon kaning tulo ka buok igsoon ang gisgutan diri igsoon. Ingon siya diri sa hallelujah, niingon siya diri sa 23, niingon siya diri nga hinaut unta nga ang Dios nga nagtawag kanatog kalinaw hingpits nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao. Yara, tulo ka buok ang gisgutan diri igsoon. Una igsoon, espiritu. Ikaduha igsoon, kalag. Ug ikatulo igsoon, lawas. Hallelujah. So tulo ang gisgutan niya igsoon. Unsaon man nato paghinlo ni igsoon? Kay niingon man siya nga kinahanglan nga manglaba. Kinahanglan nga maghinlo but pasabot igsoon. Nga kanunay kaning una igsoon iya kung gipasabot ani kining sa espiritu igsoon. Kinahanglan ta nga ma-renew every day sa ato ang spirit igsoon. Recharge always. Meditate always. Talk to your God. Talk to your God. Fellowship with the Holy Spirit para renew ka always. Full ka always sa Holy Spirit igsoon. Kay kung wala nato ang Holy Spirit igsoon, sayon kayo tampildihon sa kaaway. Ngano man, luya kayo ta. Luya kayo ang atong lawas. So igsoon sa ikaduha igsoon ingon siya sa ato ang kalag. Sa ato ang kalag. Igsoon ang atong kalag igsoon mao ni siya ay kanunay nga torturon sa kaaway. Kining kalag igsoon mao ni ang nagrepresentative igsoon, nagrepresent sa atong will, sa atong kagustuhan, sa atong mga pangarap, sa ato ang mga hobby. Mao ni siya ang ato ang kalag igsoon. Mao ni siya ang atong kalag. Mao ni siya ang nagahimo sa mga butang nga mao'y nagatukmod sa to, labi na igsoon kung naadik na ta igsoon. Example, naadik ta sa dula sa cellphone igsoon. Di na ito mapugnan natong kaugalingon, kinaadik na ta, dito na lang ta nakapokus ta dito kay ngano man. Ang imuhang kalag, mao'y nagsugo kanimo. Ang imuhang will, mao'y nagtukmod sa imuha sa paghimo sa mga butang nga dapat dili nimo himuon. Ikaduha igsoon, mga bisyo. Mayong ka, sa akong maisgutan ang akong iyuan, mayroon siya, muradyog ko mamatay o dili ko kasigarilyo. Pangutana igsoon, kadto bang gipanganak ka na ni garilyo na ka? Wala siguro ka nagdalag sigarilyo no. Pero nganong niingon ka man karon ug dili ka makasigarilyo murak kag mamatay. Ngano man gitulak ka pag-ayo, gitorture ka pag-ayo sa demonyo kanang imong kalagmaong mangita gyud siya. Ngano man addiction siya igsoon. Gi-addict ka pag-ayo sa usa ka butang nga dili angay ug dili maayo sa atong kinabuhi. Nga makaguba sa atong kinabuhi. Unsang ingon sa pulong sa Ginoo igsoon, wala ba kamo makahibalo? Wala ba kamo makahibalo nga kamo mao ang templo sa Dios? Hallelujah. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Nga kita ang templo sa Dios. Kita. Unya 17 igsoon, ang magaguba sa templo sa Dios pagagubo usab sa Dios. Muna kita mismo kung puno ta sa bisyo igsoon, kita mismo naguba sa atong kaugalingon ug ang Dios wala mahimot ni ana.
Hinumduman na to nga kita ang puloy-anan sa balang espiritu. Mao na usahay igsuon, kining atong own will nato igsuon, mao ni makapabalhog sa tuwa ug mao ni siya makapalaglag sa tuwa sa atong kinabuhi, mao ni makapaut-ut nato. Tanawa igsuon. Kung naadi ka igsuon, inom og sigarilyo. Di ba? Wala man ka anak itong gamay pa ka, di ba? Natun-an ra man nimo siguro na nadalahi ka or naay naka-influence sa imong amigo. Siguro inana siguro ang senaryo nga nag-start ang imong addiction diha anang sigarilyo ug inom. Pero tanawa igsuon. Klaro ka dia igsuon. Nagipangkawat sa kaaway ang imong kwarta ngano man. Tungod aning own will nimo, kaning addiction nimo nga mao ining torture sa imong kaugalingon nga biskon saon dili jud ka kahunong sa imong bisyo. Will na siya sa imong kalag nga gigapos gitorture pag-ayo sa demonyo. Kinahanglan ka diha makagawas igsoon. Di ba tanawon nato pilang ka sa sigarilyo igsoon, mahal kaayo. Pero unsa itong himon sigarilyo igsoon, ato rang sunogon. Try gani igsoon kung makatan-aw ka. Kanang 500 pesos nimo. Ato nang likiton tapos sunogon nato, sindihan nato. Unsa bation nimo? So mao na gihimo nimo sa imong kwarta igsoon. So gikawat ra sa demonyo ang imong kwarta. Lipay ka bulhot sa aso sa imong baba. Pero ang nahitabo diha igsuon, imbis nga ipalit na lang nimo og pagkaon sa imong pamilya na padulong pa sa walay pulos. So unsay hinungdan ana igsuon? Ang hinungdan ana igsuon kay nganuman wala ka kabantay nga demonyo nakasulod na sa imong kinabuhi ug gikawat niya ang imuhang mga panalangin. Yun sa niya pagkawat pinaagi ning imong bisyo. So mo ni siya bantayan nato igsoon nga kinahanglan hinlo ni nga atong kalag. Unya kung naatay bisyo, naatay dili maayo mga binuhatan, hugaw ang atong kalag igsoon. O ang ikaduha, ang ikatulo igsoon, gingon niya diri igsoon, ingon siya diri lawas. Okay. Lawas igsoon. Lawas. So hinlo ang atong lawas. So unsay makapahugaw diri sa atong lawas igsoon? So matud pa sa mga new generation karon ang kining tato is nindot tan-awon. Ang tato daw nindot tan-awon og art daw siya para sa ilaha. Okay, kung para sa inyo art na, bala mo. Pero atubangan sa Ginoo igsoon, di gyud mo uyon ang Ginoo. Ana din mangutana ko, ang art nimo ang masunod sa tubangan sa Dios o ang kabubuton sa Dios? So, simple lang kayo igsoon, maingon ka karon ang kabubuton sa Dios. Dahil pero nganong nga imo manggibuhatan sa imong kinabuhi na. Nga unta kasagaran ra ba Kristohanon hinuon, imbis nga na Kristohanon nagpatato na hinuon. Di ba? Nagpatato na hinuon. Pero igsoon, kung nahitabo naman na sa imong kinabuhi igsoon, wala na tayo mahimo. Balik lang sa Dios pag hinulsol, o balik sa iya. Pakigistorya sa iya. Singon na igsoon. So, matud pa sa pulong sa Dios sa Roma chapter 8 verse 1, there is no condemnation if you are in Christ. So, wala na condemnation if you are in Christ. But remember, igsoon, nga gitagaan ka og free gift sa Ginoo, imo po nang ampingan. Kay bawion man na sa Ginoo. Mingon ka hatag bawi ang kining kaluwasan sa Dios. Ingon ka dili man hatag bawi ang kaluwasan sa Dios. Tanawa di ba giluwas ang Israel sa Ginoo, gikuha niya didto sa pagkaulipon sa Egypt. Nganong wala man nakaabot ngadto sa yutang saad ngano man. Kay ning supak sila sa balaod sa Dios. Kay ning supak sila sa kabubuton sa Dios. Maong wala sila nakaabot didto sa yutang saad.
Kita ba karon igsoon nga nakaila na sa sugo sa Dios, nakakasabot na sa pulong sa Dios, ato bagya pong hagito ng Dios? Ayaw na igsoon. Kay dili ta kahimutan sa Dios, ana. Ang kahimutan sa Dios igsoon naa sa Isaiah chapter 66 verse 2. Ako ang naghimo niining tanan, busa ako ang tanan. Ako kining tanan nga nas tibok sa kalibutan. Pero ang akong gikahimutan sa usa ka tawo, mao ang mapainumsanon, mao ang mahinulsulon o mahadlokon sa akong ngalan. So igsuon, diha nato makita igsuon kung tinuod ba gyud ta nga mahadlokon sa atong buhi nga Dios, o tinuod ba gyud ta nga nakaila ta sa atong Dios. Kadaghanan igsoon nakaila lang sa ngalan. Yes, nakaila sa ngalan. Pero wala tinuod nakaila sa Dios o kinsa siya. Wala siya nakaila kung siya gusto sa Dios. Pero igsoon, sa atong kinabuhi igsoon, maabot ra man gihapon ang adlaw nga matubang ta sa Dios tagsa-tagsa. Kay matud pa sa gisulat sa Revelation chapter 15, chapter 12 verse 15. Hallelujah. Chapter 12 chapter 15, hallelujah, sorry, so, kuanjog ko, chapter 20, verse 12. Chapter 20, verse 12, niingon siya diha nga nakita ko nga nagtindog ang mga patay inila o dili inila. Muna igsuon, tagsa-tagsa gitang matubang sa Dios. Nya maingon ta nga grasya ang kaluwasan. Yes, tinuod grasya ang kaluwasan. Apan remember igsoon, hukman ta pinaagi sa atong binuhatan. Grasya ang kaluwasan apan hukman ta pinaagi sa atong binuhatan. So dako og part ang imong binuhatan kay nganuman kung nahimo kang anak sa Dios, mahimo kang kahayag nining kalibutan. Kay nganuman ang atong Dios kahayag man. Na karon kay gihimo ka man bag-o sa Dios, gihimo ka man niyang iyang anak na karon. Iya ka nang gitagaan og kaluwasan igsoon, ang pingi. So tanaw na to igsoon. So gisgutan ni ang tulo igsoon nga kinahanglan jud nga kita. Kinahanglan jud kita nga ato nang bantayan. Dili ta magpailad igsoon. Ingon ang pulong sa Dios igsoon nga ayaw kamo pahiuyon niining kalibutana. Ayaw ninyo sunda ang standard aning kalibutana. Kaya ang standard aning kalibutana igsuon, mao ang pagpasuko sa atong Ginoo. Di ba? Mao ang pagpasuko sa atong, mao ang paghagit sa atong Ginoo. Sa standard nilang kalibutan igsuon. Sa mga babae, tanaw na to. Ang babae dapat taas og buhok nganong putlan. Ang mga babae dapat taas og sanina nganong hapit naman makita gani na. Sumo na standard sa kalibutan igsuon. Sa una igsuon, ang standard nga gihatag sa Ginoo, tahura ang imong ginikanan ug mutaas ang imong kinabuhi. Karon igsuon, isog pa sa ginikanan. Mo na standard karon sa kalibutan. Sa una, baka makasugat ka og tigulang, mangayog katahuran, karon baliktad na. Mao na standard karon sa kalibutan. Pero dili na mao ang standard sa Dios. Una nga kanunay tang ginabadlong sa pulong sa Dios kay nganuman, pag ikaw gani anak sa Dios, badlongon ka sa Dios. Kung ikaw tinuod nga kingdom citizen, badlongon jud ka sa hari. Kay nganuman kung dili ka motuman sa hari, munay gingon diha nga patay kang bata ka. So hinumduman nato kanunay nga naay mas labaw nato. Kung natay mga kabtangan igsoon, hinumduman nato nga naa pagilaing tag-i ana. So man igsoon isgutan ko ni karon igsoon kining tulo ka butang igsoon nga dapat natong himuon sa atong kinabuhi. Kining maong ato ning subayon kini siyang giingon sa Ginoo diri nga kinahanglan magbantay ta yung sa ita paminawa 23 sa hinaut unta nga ang Dios nga naghatag kaninyo kalinaw hingpit
nga maghimo kaninyo balaan aron so walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao. Kaning tulo igsoon ato ning subayon para dili ta mahimong salawayon. Usay maayo ta mabasa sa Bible pero sa atong binuhatan dili mao. So maminaw ta sa mensahe sa Dios igsoon, maminaw ta sa iyang gihatag igsoon nga kaning pagpahinumdom sa iyang mga pinangga og minahal nga mga anak. Ingano man, dili tabadlungon sa Ginoo kung dili ta niya palangga. Igsoon, remember ani nga one thing igsoon, gipakamatyan ka sa atong Ginoong Hesus. Sumuna nga tagaig pili ang pulong sa imuhang Dios nga naghatag kanimo sa iyang kinabuhi. Nga siya ang ninghatag sa libre nimong kaluwasan. Tagaig siya bili. Kaya kung dili nimo siya tagaag bili igsoon, wala ka na kaila sa Dios o wala ka na higugma sa Dios. Mao na siya tinuod. So number 1 igsoon, aduna tay tulo ka butang nga hisgutan karon igsoon. Ang number 1 igsoon, be sober and be vigilant. Mao ni siya ang number 1 igsoon. Sa Bisaya pa igsoon, pagmaigmat o pagmagbinantayon. Ngano man igsoon, nganong maigmat man tang magbinantayon igsoon. Ngano man sa matag adlaw nato nga pagpakibaka sa atong kinabuhi niining kalibutan na igsoon, puno sa kangit-ngit, puno sa kangilad ang atong kalibutan. Left and right na ay dili mga maayong panghitabo. Left and right labi nagnaa ka sa Facebook igsoon, daghang kayong mga dili iya sa Dios. Daghang makita nga makapasuko nimo, daghang makita nga dalayig sa imuha o daghang makita nga makalimtan na nimo ang time nimo nga dapat magbasa na rekas pulong sa Dios. Igsoon. So, unsa man ang kuan na igsoon? 1 Peter 5:8 naingon siya, pagbantay, pagmaigmat, kay ang imong kaaway mao ang yawa, naglibot-libot, nagmulob, sama sa liyon nga nangitag tukbunon. Mao na ang demonyo igsoon. Bantayan ta niya kung hain ta niya pwedeng tukbon. Bantayan ta niya kung hain ta niya mabitik igsoon. Ngano man, kung ikaw tinuong anak sa Dios, ikaw ang number 1 nga kalaban sa demonyo. Nagtuo mo igsoon nga kung kamo Kristohanon, dili na mo atake ang demonyo sa inyo ha? Igsoon, ang Kristohanon mao'y kaaway sa demonyo. Nga naman, ang mga Kristohanon anak sa Dios. Ug ang mga anak sa Dios kaaway sa demonyo, kaaway ni Satanas. Mao nay timan-an nato igsoon. No hands off policy ang demonyo sa tuang kitang mga Kristohanon. Na iyang mata sa ato ang nagtan-aw nagbantay. Mo igsoon gipahimangnuan kita sa pulong sa Dios o gipahinumdom kita sa pulong sa Dios nga ningingon siya nga pagbantay. Kaya ang imong kaaway nga maong yawa, maoy naga-atake kanimo kanunay igsoon. Una sa tong kinabuhi usay, bation na nato igsoon ang kaluya. Ngano man. Bation na nato ang kaluya, luya na ta mo basa, mubo na lang atong ampo. Sa una makabutag sa kauras ug pagampo nga dili balik-balik. Karon igsoon siguro mga tunga sa oras na lang na usay mabot na lang og 25 minutos, usay 10 minutos na lang gyud, usay 5 minutos na lang gyud. So mo na igsoon nga naman, wa na ta kabantay nga natakyan natas kaaway, hantod nga dili na gyud ka ganahan mampo. Hangtod nga laayon na kay kamubasa sa pulong sa Dios. Kung magsugod na gani ka og basa igsoon, magsige na kag panguyab. Nga naman, wala ta nagbantay. Number 2 igsoon, ingon dia igsoon, dapat prayerful ta. Prayerful. Ngano man igsoon? Ngano man ang tanan nga pakig-away nato nining kalibutan na igsoon, our enemy is the darkness, the demons, the devil. Mao na ang atong enemy. Ingon dito matud pa ni Pablo, wala kami nakig-away diha sa dugo o unod,
Kundili nakig-away kami sa mga principalities, sa darkness, sa mga pamunuan sa mga demonyo. Mo nay diha ta nakig-away igsoon. Mo na igsoon nga kinahanglan gyud ta nga magmaigmat igsoon. Basahon na to ang pulong sa Dios igsoon. Hallelujah. Basahon na to ang pulong sa Dios igsoon. Matthew chapter 26 verse 41. Ningon siya diri. Hallelujah. Pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Mao ni siya igsoon. Kung wala na kay prayer life igsoon, kung wala na kay pagtukaw sa Dios, kung wala na kay pagampo sa Dios igsoon, hinay na ang imuhang pakig-away sa demonyo igsoon, na sila sa duol kaayo nimo. O gamay nga sipyat matakihan nakadiretso kay nganuman nagbantay na sila. Nag-inat na sila sa ilang mga pana aron pagtira nimo. Kay kadtong sige kag ampo igsoon, perting layuan na sila sa imuha. Kay nganuman sa dihang mag-ampo ka igsoon, kalayo ang mugawa sa imong baba sa imong kamot, kalayo. Atakihon tanan. Mo na igsoon nga sa imuhang pag-ampo igsoon, mahitabo igsoon, nga mabungkag ang buhat sa kaaway. Pero igsoon, kung wala na kay pag-ampo igsoon, kung mubo na lang kay mong pag-ampo igsoon, hantod maduga igsoon, paminaw mo sa ngampo, nalang kutob sa kisame, di na maabot sa langit, di na maabot ngadto sa Dios. Kay nganuman, gamay na lang kaayo ang imuhang time sa Dios. Muni bantayan na to igsoon. Bantayan na to igsoon nga kinahanglan nga mainampuon ta. Kinahanglan nga kanunay tang mubasa sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga magbaid ta pag-ayo sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga magtukaw ta. Mao nay problema igsoon kung wala na sa imong kinabuhi. Kay nganuman moabot ang oras nga dili na gyud ka kabantay nga giatake na ka. So number 3 igsoon rita sa ikatulo igsoon. Ingon siya diri igsoon, sukli ang yawa. Resist the devil. Pero unsaon na to igsoon pagsukol sa demonyo kung kita pod kulang ta. Dili wala ta naka full armor. Di ba igsoon ang sundalo kung mo atake mo sulong og kining gira, naka full battle gear na sila. Sama na helmet, na bulletproof, na sila mga boots, daghang kay silag mga konekson, puno silag mga bala, puno silag mga armas. Apan kita igsoon, ang atong pakig-away igsoon, dili physical, kundi spiritual. So gikinahanglan nimo igsoon ang full armor nimo. Mo na nga bisag natulog ka kung anaa kay protection nga gikan sa Dios, umingon ka, proteksado man ko kay ialagog ko sa Dios. Pero igsuon, dako ang part nga imuhang dako kayo ang part nimo diha sa panggubatan. Kaya nga naman, ikaw mo'y makigubat igsoon, dalon nimo imong kaugalingon, gamiton ka sa Dios. Diha. Karon kung ikaw mismo luya ka, unsaon paggamit sa Dios sa imuha, di makagamit ang Dios sa imuha. Kaya nga naman luya kay ka. Di pod makasulod ang Dios sa imuha. Kay mura ka gulay kaon. Tanawa ra gud igsoon kung wala natay basa sa pulong sa Dios. Kung wala natay basa sa pulong sa Dios igsoon, pasmo na ang atong kalag ug espiritu. Kaya nga naman, ingon ang pulong sa Dios, ang tao dili mabuhi lamang sa tinapay, apan mabuhi ang tao pinagiusab sa pulong sa Dios nga magula siyang baba. Matthew chapter 4 verse 4 igsoon. Nadia igsoon. Sumonay pagkaon sa atong kalag. Now karon unsaon na to pag-adto sa gira igsoon kung ang atong espiritu igsoon luya. Dili ta kaatake. Dili ta magamit sa Dios. Nga naman luya kay ta.
Muna igsoon nga kinahanglan ta nga puno kanunay, kinahanglan ta nga puno kanunay sa presensya sa Dios, puno sa balang espiritu sa Dios, aron nga abtik ta kusgan ang atong kalag, kusgan ang atong espiritu sa pakig-away ngadto sa atoang kaaway nga mao ang mga demonyo igsoon. Mo ni sa igsoon nga unsaon nato pag sukol sa kaaway igsoon kung kita mismo dili ta equip sa mga panginahanglan nato sa atong kinabuhi, dili ta equip sa panginahanglan nato sa pagpakigubat ngadto sa mga demonyo. Pildi ta diha. So mo na igsoon nga giawhag ko kamo igsoon nga kining atong pakig-away diri sa kalibutan igsoon, wala ta nakig-away sa unod. Ang atong mga kaaway igsoon dili mga tao kundi mga demonyo. Mao nay kaaway nato. Muna nga dili ta patulog-tulog, dili ta magpaluyat-luyat lang ba? Kundi magmaisugon ka. Kanunay kang mubasa sa pulong sa Dios. Dito nimo makuha kung unsay impormasyon igsoon, kung unsaon nimo pakig-away sa atong mga kaaway nga mao ang mga demonyo. Now karon kung wala ka diha igsoon, kung wala kay andam igsoon, dili ka well trained sa pakig-away igsoon, pildi gyud ka. Gingano man, unang-una igsoon, dili daan ka kakita sa demonyo. Sila sa imo, pildi nakadaan. Unya karon og dili pagyud ka well trained sa pulong sa Dios. Dili ka well trained sa mga panginahanglan nimo sa pakigubat sa mga kaaway nato nga mango ang mga kingdom of darkness. Unsaon nimo na? So know-how ka. Wala kay kahibalo. Pero kung well trained ka igsoon, nagpadulong pa lang mo igsoon ng demonyo, kabad-kabad nagdagan parte ng layua. So mo nay kalahian igsoon. So mo na igsoon nga niingon ang pulong sa Dios igsoon diha sa Santiago o James chapter 4 verse 7 igsoon, niingon siya diri igsoon, hallelujah, nga ato aning pagabasahon ng pulong sa Dios. Niingon siya diri sa chapter 4, niingon siya diri, hallelujah. So 7, busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa og mudagan siya. Now, ang requirements dito igsoon kay magmasinugtanon man ta sa Ginoo. So kung pag masinugtanon sa Ginoo igsoon, kinahanglan ginato basahon ng pulong sa Dios. Kay diha na to makuha ang tanan nga mga tawag ganing training na to. Ato ang mga manual igsoon kung unsaon na to. So mao na atong himuon igsoon nga magpapuno kita kanunay ngadto sa pulong sa Dios. Magpapuno kita kanunay sa balang espiritu sa Dios. Dili nga puno kanunay ang atong tiyan. Nya pagabot sa pagampo, mopay pagsugod ng uyab na. So ina na ang hitabo igsoon kay ngano man luya kaayo ang lawas. Taba kayo ang lawas. So tanaw na to igsoon dirita sa katapusan igsoon nga gihatag sa pulong sa Dios igsoon nga mabasa na to igsoon sa Revelation chapter 22 verse 14. Niingon siya diri, bulahan kadtong naglaba sa ilang bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. So igsoon mao ni ang pinakabuod sa mensahe sa Dios nga gihatag niya kagay ng kadlawon sa iyang ubos nga alagad, nga ningingon siya nga labi ang imong sanina, kinahanglan nga hinlo ang imong sanina kanunay. So klaro kay didto igsoon nga ang but pasabot na igsoon nga kinahanglan ta igsoon, every time igsoon we must confess our sin. Every time nagaduol kita sa Dios, kinahanglan ta nga manglaba kanunay sa atong mga bistid, not physical igsoon.
Kay nga naman mahugaw man gyud ni. But sa atong kalag og espiritu igsoon nga walay magpabilin sa tuang mga sala igsoon. Kay nga naman una igsoon, kung kining aduna kay kasuko igsoon, kung maabta na gisa ka adlaw igsoon nga dili nimo na makumpisal sa Dios igsoon ug dili nimo mapasaylo ang nakasala sa imo, ang mahitabo ana igsoon masuko ka. Umang adlaw ana igsoon ning dugang og one step level ang imuhang kasuko sa iya. Ug pila ka adlaw ana igsoon mahimo na igsoong pagdumot ug mubunga na igsoon sa pagbuhat og dili maayo. So kung niadtong adlaw igsoon wala masalupan sa adlaw igsoon, nakapangayo ta og pasaylo sa Dios ug atong gipasaylo ang nakasala sa tuwa, kay kung dili ta mo pasaylo sa nakasala sa tuwa igsoon, dili usab ta pasayloon sa atong Ginoo. So mo na siya gina-remind ta sa Ginoo kay nganuman mga pinangga taniyang mga anak. Karon kung walay reminders ang Ginoo sa mo igsoon, katingala na igsoon. Kay nganuman basig gibiyaan ka na sa imong Dios. Mao na nga kinahanglan nato nga magpaduol kanunay sa atong Ginoo. Kinahanglan nato nga mudut-dut pag-ayo sa iya. Kinahanglan nato nga magsandurot kanunay sa balang presensya sa Dios. Muna nga salamat kaayo igsoon nga ning abot ka hantod sa katapusan sa pulong sa Dios nga gihatag niya karon. So mga igsoon ko, gidasgo kamo nga duol ta sa atong Ginoong Hesus. Kay siya ang nagahatag sa tuwa sa libreng kaluwasan ug siya ang muhimo natong abogado, mahimo natong abogado didto sa pag-adlaw sa hukom igsoon. Nga siya muduol sa tuwa. Ug moingon siya didto sa iyang amahan, sila akong mga katawhan. Kinahanglan tang mudaog sa atong bugno igsoon sa atong pakiglaban. Sa pakiglaban nato diha sa ato ang kinabuhing Kristohanon. Kaya ningon man si Jesus igsoon dito sa Revelation chapter 3 verse 5, ningon siya nga ang mudaog suluban ko og bisti nga puti. Ug sa tubangan sa akong amahan, akong ipahayag nga sila akong mga katawhan. So muna igsoon nga kinahanglan tang mudaog. Kinahanglan tang mudaog. So muna ning kapunon igsoon, giawhag ko kamo nga kung naamoy tagsa-tagsa ka mga Bible sa inyong panimalay igsoon, read it igsoon. Unintak na mangayo ko sa mga prayer request ninyo o kinsa may naay prayer request diha. Atong ayampo sa Ginoo unsay mga prayer request ninyo. Watching po diay si Hill Tubigon, naani siya sa maayong hapon diha kanimo o unsa marong orasa diha sa imuha. So kung naa kay prayer request diha na Brother Hill Tubigon, send out kay atong ampo. So padayon ta igsoon nga magaduol sa atong Ginoo tungod kay dili man pwede igsoon nga dili ta mudot-dot sa atong Ginoo. Kay nganuman ningon dito igsoon sa James Santiago chapter 4 verse 8 atong basahon igsoon nga kinahanglan nato ning buhaton. Ningon siya diri sa 8 igsoon, duol kamo sa Dios og muduol siya kaninyo. Pag hinulsol ka sabon ako, pag hinulsol kamo makasasala, hinluwi ang inyong kasing-kasing o mga tigpakaroing nun. So igsoon giganta dito sa pulong sa Dios nga kinahanglan ta muduol sa Dios. Unang sa atong kinabuhi igsoon, muduol gid ta sa atong buhi nga Dios para siya sad muduol sad sa tua. Muni nga niining kapunon igsoon, I will pray sa mga kaigsoona nato nga naa sa bisan asa nga lugar.
Hallelujah. Father, Lord, in the name of Jesus, Lord, i-bless, O God, ang mga anak karon o Dios nga namati, O God. Lord, mga kaigsunan ako, O Dios, nga namati, O even man, Lord, nga kining sa live karon o Dios, Lord, nga nagatanaw, O God. Lord, panalangini sila, O God. Proteksyon sila kanunay, O Dios. Lord, ubani sila, O God, sa ilahang panaw sa ilang kinabuhi, O God, din, O Dios. Lord, tultulan nimo sila sa hustong dalan, O God. Imo silang panalanginan, O Dios. Imong padawaton, O Dios, sa imong libre nga kaluwasan, O God. Busan nining kapunon, Lord, I declare blessing upon blessing from heaven sa tagsa-tagsa ka panimalay. Even man, Lord, sa mutanaw niini, O God, after niini nga live, O God. Oh, hallelujah. Oh, ikaw nga nagtanaw. Dawata karong ka hapuna o karong adlawa ang panalangin nga giandam sa Ginoo sa imo, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Akong gideklara karon alang kanimo ang panalangin nga giandam sa Dios. Busan dining kapunon, by the power and authority of Jesus Christ, I declare and decree the blessing upon the blessing from heaven you will receive today in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Amen o amen. So wala may prayer request, wala ginig send. Pastor Marlon, unsa imong request? Prayer request nimo diha. Hallelujah, salamat sa Ginoo. So dalaygon ang buhi nga Dios. So kung wala na, tapuson na to igsoon ang ato ang live streaming karon. Hallelujah. The peace and love of Jesus Christ be with you all in the mighty name of Jesus Christ. Amen og amen. Og maayong hapon sa inyong tanan. Shalom. Bye-bye.